Wala na si Sheena. Taga Davao ra ba ni siya, sis? Ay, hala, nangihi. Hi. Dagan sa kanay dagat. Wow. Wow, pasag di ko day, pasag di. Pasag di. Kung mo sa bulag mo ibo siya. Pasag di. Bantay naman siya sa patumba ba. Day. Sheena, dali, ligo na. Ligo na, Sheena. Apo day ni sa hangbana, kay anak day ni sa pagumangkon sang bana. Sheena! Sheena! Allah! Wow! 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 Dali! Ligo na! Wow! Kay lado kuno ag dagat sa Davao nga ilang ipuyan. Wow! Tingin na, ligo na! Oh, dali! Eh? Eh? Hina? Tawag ka, baby. Oh, dala dito, baby, go. Go. Kami pa, dala dito. Ikaw, dala dito. Oh, sit down. Sit down. Hala! Hi! Hala! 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 Dali na, ligo na! Ligo na, dali! Na, mana kunti? Oh, mana tabi? Dali, dali. Oh, bat? Sama na? Sama na? Wow! Wow, ka-cute ang among baby. Ula, usog na. Dali. Ikaw, taga sa atin ka, dali. Hala, dali niyo. Dali. Wow, dali niyo. Sina. Satu hati kau. Dali kayo matumbabi, ha? Hi guys, ako na bini guys, si Ruby Probinsya na galudya ko guys kay kuan ka nang nakahilak ko ganiha kay ang anak ng largas dumagitin ja timing man guys nga paggawas na mo dito sa gate wa pagalimi makalabang sa pikas kasada ning agi na ag series ja naanad bang ko guys nga kanang mula ka bitaw si Jan ja kanang mukis ja muhag ja wa mo ko nakahag ni ja matong ning chat ja na nga mama na anak ko bards pura nak naghilak jud ko na kay nakahilak jud ko kay wa ko nakahag nimo kay naanad bitaw ko guys kanang mulakaw sila ja kanang mukis ko ja muhag ja wa mo ko nakahag guys matong lingkod ko dari kay busy lagi ko ganiha kay nagkuan po ko guys nag-garden ko ganiha buntag ja busy po ko dani papirma dani ang mga members dari sa kuan women's kaya na po ning ihatid karon kay kami na lamang sigurong barangay nga wa makahatid og mga member sa kinahanglan naman ni sa among tibuok usdog nga president kay pero basi kaso lagi ko po ni Jan raw tagaan ka ng ID ba kuno unsa ni na nakahilak lagi guys kay loy ko sang anak kay tuwa lagi siya kanang attended kuno siya orient ugma kay ang plano lagi ugma ang ta mi mulig buhol sa kalit man og chatag ijang maestro nga nasa orientation karon njo mana na bawasan na po nagamang allowance padung dito sa buhol ja hindi na po ko makapamaligya dari og utanon kay utanon kanang mga tanom kay ning larga man po dari katong hang amigan sa mora man niyang sanglaanan sanglanan ang baligjaanan siguro guys kaigo na siguro ning 4,000 na mong biyahe ja dito ra siguro ko mangitag pamasahe pwede nagbalik na mo kay pwede raman po ko dito na ay magpamassage kasi na mo pamassage dito sa Bohol
Na lisod lagi kadto ni guys nga natay college. Kay daghang kadto mga kuan sa samot na inagbalik pud namo. Balik na pud sa dito sa Dumaguete kay diya guys bago pa mo nagbayad og kuan pud. Itong mayroon nun niya dito kay naman siya gikuan lagi nga sinina niya para inag UGT nila kay mag UGT man sila karong Abril. So nagbayad ko to 1,000 kapin tirno to nga sinina. Siguro kanuyan la siguro mis Ginoo guys siguro kanihang kwintas kay masangla man ning gamay katumanihang kwintas nga kuan guys kanang ang nadagan sa rapil-rapol bali 100 ni pero masangla man ni siya 1.5 siguro hala man siguro ni isang la ugma karon mapuna nagamuhang pakit money na mo padung uli kuan sa Bohol kay disud kadto mag-travel ron guys kay arang mahala nagpamasahe kay tungod lagi na ning kuan gira sa gawa sa nasod diya mo nang naapektuhan pud ta diri kay nagmahal pud ang gasolina. Diya guys kay wala ka man karon kay hang manihatid. Hang sa nihatid dito sa kuan. Pero na pa ko gihuwat nga sa kabaji kay gidang mga member dito sila hang puro ko pa man ma hatid. Diya na guys ang daghan ka ni silang members na dari sa women's. Manihan ni sang ihatid karon. Diya guys tanawon dito guys kay hasa ni ihatid. So, di ka na ko dito guys, na ako dari gabaklay kay naghuwat ko og jeep. Na ako dari dapit sa mga ungguyan, mga dadto kasulong wa diha ang unggoy kay hapon na. Kasakay na ko gihangat ko. Ako gigupod og series. Ang diri sa Cebu gikutasan ako gihangat. Uli na ko guys. Ay, Ginoo. Siya mo nagkuha ng hangat sa industriya na. Buhol. Buhol. Habing hangat ko. Hi guys, nana ko daris bay. Diyan na, mura kong kibugno kay arang kasi gani padagan tong series ganihan dya. Ninggukod pa dyan ko kay nalanganin ko pagpara so gihangat jud kog taman diyan na di ko dari mo to yung gikabisihan ganihang buntag na kanihang mga taong bitaw nga gibutangan na kuan kani kay aron di kakahas manok kay wasig mo uli dito sa Bohol nagbalik na hawa na mga bali-bali na ni diyan na guys nalipay ko kay aron naman diyan katambok dahon aron daghaman jud dahon sa kuan kanang taong so aron lipayan ha guys kay bisag limaran ni daghan na kadto ni sag maani. Diya guys, magpasalamat day ko sa ningsint na mo og kwarta des ni aging simana. Salamat kadyo ni mo sis Maripico and family. Mga gwapa o gwapo ra ba dyan sa anak ko dyan. Salamat kadyo ni mo kay nakadyo kadyo ni mong tabang ni mong pada kay makapamasahe lagi mi padung uli. Puno-puno para pamasahe. Diya salamat po ko sa nag-sponsor na mo og palit og sinina. Si Ate Naomi, taga Surigao na si Jack. Diya, nakabanan na si Jack og taga Dimya. Salamat kadyo ni mo, sis. Diya, aga to ding ipalit nga dress. Murag di jud to maigo ang ini Julie kay pag abot lagi na dares bay ang gisukod. Kuan ra jud si Jack kanang piot. Sa ang dughan ba ani? Wa mo koy suso, piot ra jud si Jack. Diya. Ni kung Mama Julie pangita na naman didto kay basin og inagabot dito malanganin namin. Diya, kanang di siya masakto diyan nakakita mo ko siyang vlog nakapalit na si diyan nindot kazug dijang napalit naara man dito sa Bohol di ay diyan agaha guys kay agaha sis kay kanina naman sigurong daan hang kuan di jud makapalit ko inabot dito kanina naman hang daan nga blue kay pareho ra kuno ni Ate Esther diyan kari hang gipalit di ay parang ta ni Mama Julie Ate Naomi kanang adto na lang kuno ning Queenie. Diya, wa po ko na excited lagi pag uli guys kay isid po na mag-excited tan diya. Ang anak kay murag na problema kay nalagi klase kay kuan lagi didto kanang lisod ang signal. Pero
ug mangitag signal sa lugar kay tus yun mas nanay ganihan nawag naali kunoy kanang online na ni Janjan. So ipagbal naman siguro ng Janjan kay nagduha-duha lagi sa uban kay di lagi sa ganahan nga maka-absent sa isang klase kay mao sa kanang bata nga grabing ka-focus sila sa sakuan man maghilak bitaw ko ana ni guys kay ara jud na isang kabuutan bisag tumboy na si grabe bilib ko ana ni kay grabing kabuutan kay daghan man sa mga tumboy dari nga para hubog na laagan pero kaniyang anak so, bisag makakita tanan ang mag din sang vlog diri among mga silingan kay bawo jud na sila nga di jud na maglaag ng bata. Unsa maori taas nakadugahang kuan kanang video. Unsa sa nag-video call di pud ganiha si Ate Isis. Muna mo chat ra ko si Jijin ron og maka-order sila og torta kay magpapalit ko sa torta kay lami magturta sila Jijin dapit sa Dalagit. Unsa na po ko ijang ihatag dari katong sa musilingan kay naghimo man to og kuan kanang banana cake ja halam sang patilawon sa banana cake ja mao to amping tang tanan ja see you next vlog kay grabe na jeng kahuwi ang kamot kay wa koy tungtungan gikuan ja amping tan ja love you.